Gaw! Gaw, alis ako. Gaw, alis ako. Sabi! Alis ako. Sabi, hubog naman kayo. Nagkagugdo ka babae. Subog naman kayo sa dua ka babae, bay. Lingkod sa taon niya. Siguro hunda ng mga babae. Lingkod sa taon. Lingkod niya, pre. Para mahuwasawasan ka. Lingkod niya. Nagkagugdo ka babae ka. Dua ka babae? Oh. Sure ka niya, eh. Oh. Pila may budget mo niya. Ano si pungkutan na ka? Basta na ako'y kwarta ka. Dua ka babae. Dua ka babae. Oh. Relax niya. Paabota ko. 5 minutos, mubalik ko. Paway na paway. Banta di kang balik ha. Balik ko, pre. Magsabot na ninyo daan, ha. Kay ako, di ko gusto madaot akong record. Tanang customer nga nikuha na ko. Nalipay sila puro. Tagaan ko na kong tip. Kani atong amo ron. Gika na Japan. Nihatag nag 40 mil, tag 20 mil mo wako labutan na. Lahi ang ako ang sildo na. Basta ang importante nyo buhaton. Inyong buhaton ang pinakanindot ng inyong performance. Kasabot mo? Yes, sir. Ikaw. Ilang may edad mo? 18, sir. 18 na ka. Yes, O sige, sir. pwede na ka. Basta ha, timan niya. The best nga performance buhata. Yes, sir. Ikaw, ilang edad mo? 19. 19. Nakasuway na ka wapa. Wala pa. Oh, sus mas maayo kung wapa. Ikan niya itong amo, nangita ni siya o kanang hilingig na mananap. Nagkasinabot na ta ha? Andam na ka? Yes, sir. Ikaw andam na ka? Andam na, sir. Sige, tana. Kaya ganina ito nagpaabot. Pre, bangon pre. Oh. Bangon pre. Nasa naman akong gi-request ni mo. Dua ka babae. Paminaw pre, paminaw. Nana, imong gi-order nga babae. Oh. Imong gipaabot nana. Oh, Pero badula. nakoy hangyo pre. Sa dip ate ka pakiton pre, kabunan natin mong mata. Nga naman tabunan man. Para excite ang imong kaugalingon. Ma-excite imong kaugalingon kay tungod sa mga sexy ladies, mga dindot kayo sila, mga bata pa kayo. Oh, sige, problema na. Sige pre, sige. Tabunan ako yung mata. Oh, sige gaw. Tabunan ako pre ha. Relax lang pre. Hindi ka magmahayan pre. Bantay, bitaw ha. Basta scam na ha. Relax. Balhin tagbangko pre, balhin. Barog kay para makasandig ka. Ay. Aray pre, hindi na pre. Okay, basta. Sige lagi ko pala lagi. Balhin tagbangko. Unhina, guy. Sir. Ano na naman buhaton, sir? Hilot, romansa, or largo? Hilotas na kayo, Dre. Are, baktan. O kapili ko, Dre, stoke. Oh, makatila na gitaan ko sa akong gi. Kamangalan ni Baling Taon eh. Ay ko kita yun, namin ko gusto naman. Ang sagot mo, makita ko ninyo. Malay magbawa nyo, oy. Asa may gisimot. Asa may... Asa may yung baho eh. Mura mo, bikas morgue. Asa may, bikas patay. Uy, Lamay, sir. Abi,